Di bro, nabram dito oy. Ah? Nabram dito oy. Mulang lang bro. Kalkalpas ko nga nag-remake. Permay. Pudot. Pudot dyan ATM. Pudot tolaw. Awanin bro. Nag-remake Di ko na. Barang adama batay. Awam mo. Sobra bro, sobra dyan remake ko. Iso ka. Nagrigat si ka. So katagtaka, dagtilangit ka ta. Nagbilbilang ka man ti aldawa na busta. 31 days man bro. Ti bulan ti Hulyo. Nay. Barang tudo bro, ti kwarta. Awang nga ro bro, right mo na pag-asa ko. Ay, pa unay. Mawala nakpagid, di alam bro, mawala nakti galas pagid din. Ano na mamaw? Kawali na. Agtartaray pagid, di panunod ko no, aglikos-likos ka, di mawawatan ng bro na. Ay, pa unay, di nga sitwasyon no. Agtrap-trabaho ka. Aw mo ulit na bro. Kawali. Permi. Kasalungan tayo. Baka pala doon tayo gubra bro. Permi nga. Diyos ko. Awalat. Kaya po. Sika bro, kumusta ka? Nakarimik ka? Tumbiyat pa lang bro. Kaya po. Iso ko sak. Awan eh. Permi. Tangat-tangat. Tangat-tangat yung bro. Akti nagkakwarta. Diyos ko. Kaya po. Sa tinakarimik bro. Di na pa ag-reply, di na pa ag-chat ang bro, naawad na uno sa kwarta. Nawat ko manong kula na hama. Awan. Awan. Sa tanto mo lang, chat tulungan lang bro, katapusan. Manong to review mo ko na tanto man ay. Kumayat aja biyag na bro. Permi mayat ti biyag da kam. Isalusud ma ka mayat ti biyag ka. Kita magtala. Awan ay. Si biyag ka pa ano. Di na pa mangumusta ki di na. Lo, kumusta ka manong? How are you? Kunadag awanin, kumusta no? Di pinagkukumusta na bro, Kinsinas king katapusan di so kawa. Kaya po. Awa nga talaga. Diyos ko. So nga analusak na tam bro eh. Di ba? Tinaga bro. Awan day. Awan na talaga day. Awan na tinaga. Una eh. Awan eh. Apauna ka nagtudok kwarta. Nagtudok ang kwarta. Pauna ka nagtudok. Tudok ka. Pauna ka nagtudok kwarta. Pauna yay. Nagtudok kwarta na eh. Pauna ka mo yan.